Sudunga nga tong dakbayan nang inahanglan ug tabang. Nagbaguod sa kadaghan, sa kalisod nga gisaguban. Unta di na nato ni pasagdan, walay di masulbad kung tanan, magkahigos lang sa pagpagkamana. Alang sa usag-usa, iparag yun ang atong kaluwasan. Kayang gahom anaa sa katawan, Kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay ang mag-inunungay, kinsa pa man di ay ang magdayo, taragi hapon pa'y. kinsa pa man di ay. Aduna tay ikong usog, nga di mabuntog, di mapukan. Unta-unta gihapon na makabadlong, taliwala sa kalistanan. Bawion tang panginabuhi nga napagaan, balikon ta ang kaninatagang taman, nakaaswagan di atong dakbayan. Maong giyawhang ang tanan, Sarag yun ang atong kaluwasan, kay ang gahom anaa sa katawan, kinsa pa man di ay ang magtinabangay, kinsa pa man di ay
Mass intentions offered August 11, 2020, Tuesday, 6 p.m. online Holy Mass. Petitions: complete and spiritual healing and fast recovery of Father George Militante, Jacinta Patalingho, Abangan and Aranzado families, Manilyn Roldan, Father Felix Forlan, Jose Emmanuel Guatilara, Trinidad de Cuba, Walter Dijos, Francis Sencha, Arnold Piner, Anampi Arcos, Angeli Bano, Willie Ligayo, Val de Vera, Dr. Emil Haka, Consolacion Inclino, Juvenal and Carmen Osorio, and Alex de la Calzada. For financial aid and success in travel and studies, to pass the board exam of Francis Carlo T. Lacaba. For good intentions of Maria Divina Endrena and Gaudincia Texon. For good health, safety, travel, holiness, protection, and blessing of Eugene Inclino and family, Reneldo Bocado Jr., Dennis, Ana Leonela, Denise Marie, Dennis Teresius, Dennis Lionel, Dennis Bernardos, Cabilan and Villamor family, Ronnie and Hazel Villamor, Brian Carlos and Jane Villamor, Maria Concepcion, Carl Hines, Rosemary Andrea Nate Bauer, Juliet and Carl Peras, Edie, Darius, Crisilda, Haka, Kabatingan and Blim family, Gisa Cristil, Roger, protection and safety always of Reconalia and Strada family. For the protection and safety of all frontliners all over the world, especially in the Philippines. Thanksgiving for all the blessings and graces received by Arnold Piner, Maxine Lord Abadia, Nalwin Castro, Mary Rose Ruela del Campo, Marlo Castro Ruela, Castro Clan, Teseng family, Kids Achievements, Ortiz family, Laurentes family, Aldwin Inclino family, Divina Bocado, Gloria Likin and family, Enriquez family, Sukgang ang Texon family, Boy and Joy Haka, Elizabeth, Camilo, Christine, Maria Luz, Vicina family, Mr. and Mrs. Sampilo and family, Balanga family, Chito and Grace Galang, Mr. and Mrs. Samson Soyko and family. Birthday of Marco Rafael Llanos, Joel Sirad, and Angela Estrada. Happy 22nd birthday of Brunami Arias. Mass Souls, Ernesto Fabriga Jr., Crispo Galion, Dominga Jimenez, Ninita Kabangitan, Rinaldo, Cesar, Giancarlo, Michael, Naun, Juanita, Matilde, Joel, Fee, Silas, Teofilo, Crispin Jr., Alex, Alfredo, Perpetua, Leonardo Sr., Mauro, Manuela, Shalani, George Sr. and Jr., Ninita, Edmundo, Clara, Silveria, Romolito, Remo, Victory, Fernando, Eloterio, Bidasco, Candido, Lydia, Eugene, Jesus, Elizabeth, Jamie, Reme, Lee Fong, Cristi Tuta, Betes, Tomasa, Servilia, Lazaro, Bernardino, Ana Corita, Ronaldo Marquez Manoreña, Bandilla Kumita, Hospicio Bacos Jr., Erlinda Alvarez, Attorney Paterno Belsinia Jr., Agnes and Nieves, Clim Andres, Fausto, Ansilma, Gerardo, Romeo, Braulio, Rosita, Pacencia, Felipe Sr., Florante, Joy, Jesus, Gina, Saturnina, Rodel, Cesar Sr., Manuel, Praxidis, Candido, Ana, Consorcia, Victorino, Roberto Sr., Josepina, Agristina, Agustin, Romulo, Francisco, Josepus, Peregrino, Ime, Dioscoro, Soledad, Basilia, Honorio, Yotequio, Rina, Bienvenida, Concepcion, Manoriña, Eugeniano Jr. and Sr., Maria Fe, Rosalina, Narcisa, Jose, Mili, Maria Rosario, Catalino, Felomino, Gregorio, and Magdalena. Jose Raul, Ninita, Orlando, Alejandra, Jesus, Dax, Francisca,
Maria Corazon, Praxidis, Julian, Paz, Emilio, Alipio, Jesus, Gloria, Chusi, Inis, Herino, Sedney, Brejeda, Antonio Sr., Margie, Herino, Joseph, Julian, Alipio, Magdalena, Emes, Epipania, Faustina, Segundina, Emilio, Antonio Sr. and Jr., Binancio Sr., Enriquito, Lucia, Leon, Jose, Rinaldo, Rosing, Felix, Robincio, Dining, Albert, Opilia, Eduardo, Luisa, Api, Ani, Leno, Cecilio Radasa, Sr., Pat Divino, Lauro, Mayet, Saviuna, Feli, Cura, Dumuran, Felicitas, Alex Flor, Flasibi, Onenio, Jurel, Angel, Felicitas, Mariano Ken, Dr. Ramon Arsinas, Judge Lee, Lucio, Bongtan Jr., deceased Pilmusa guards and clients, Pat Bilsenia, parents, siblings, and relatives, Orlando Sr. and Jr., Carlos Sr., Yunel, Marben, Carmen, Alberto, Autikia, Noe, Rachel, Asuncion, Pedro, Valentin, Edgar, Emilio, Cerelo, Modista, Rufeno, Raimunda, Erineo Sr. and Jr., Noemi, Renildo Sr., Elsie, Elpidio, Maria Victoria, Timoteo, Alfredo, Sheila Marie, Angeles, Ramon, Jose, Jesus, Juanito, Eduardo, Julius, Basilisa, Placido, Francisco, Rosila, Catherine Arañas, Roberta Bacayo Toklis, Isagani, Lourdes Locricio, Edwin, Charles Sugbert, Josepina, Gaudincia, Josephine, Rudnef, Cesar Luzada, Giancarlo Nemel, Michael Luzada, Juanita Luzada, Matilde Milgar, Jewel Luzada, Fe Bernardo Isabel, Hermenegilda, Manuel Fructusa, Marcelo Clito Maxima, and Bernadita, Laurencio Tampos Luzada, Silas Umandam, Teofilo Salas, and Crispin Causon Jr., Florencia Kabatingan, Wida, Nef, Elina, Oping, Vector, Berting, Gori, Ines, Henyo, Tinay, Merto, Rita, La Lucha, Enigo Sr., Angeline, Jesus, Florencia, Bart, Bergie, Mike, Boy, Jingle, Donato, Angelina, Paulina, Demetrio, Romeo, Manolito, Nicanor, and Cornelia. Rinaldo, Seferina, Ben, Andres, Tiborcia, Efren, Andres Jr., Nolasco Jr., Jocelyn, Carlito, Jesus, Peo, Basilisa, Fausto, Rosario, Sergio, Lucas, Renato, Yolena, Simon, Maria Fe, Crisostomo, Maximina, Marcelo, Danilo, Baldomera, Raimundo, Cecilia, Fimen, Consolatrex, Vidala, Ai Kim, Antonio Pablo, Hangria, Jose, Manuel, Heriberto, Estelita, Pablo, Francisco, Leonora Asuncion, Felipa, Adelina, Felisa, and Nicolasa. Eduardo, Nesitas, Ernesto, Heidi, Domingo, Jubita, Marcelo, Dolores, Ricarda, Amado, Oldoreco, Winifrida, Matias, Felisa, Aurea, Rodelino, Teofila, Cornelio Sr. and Jr., Jaime, Sergia, Felipe, Carlito, Silso, Ricardo, Nicanora, Pablito, Fe, Epipanio, Demetrio Sr., Bandilla, Erlinda, Edelberto, Jesus, Romeo, Alfredo, Rinaldo, Cesar, Dominga, Hani Lee, Hospicio Sr., Presentacion, Hospicio Jr., Rodolfo Iscario, Hospicio Bacos Jr., Eric, Justina, Enrique, Mardoña, Cresilda, Dento, Epipania, Caridad, Godofredo, Enrique, William, Jeremias, Julie, Edwin, Alex, Erlindo, Porferia, Tomas, Carmen, Gregorio, Francisco, Ernesto, Maria, Dominga, Main Ann, Rona May, Laura del Pansoy, Severina, Telesforo, Hinara, Placida, Pedro, Eulalio, Tranquilino, Alberta, Yotequio, Gerarda, Dominador Sr. and Jr.,
Guillermo Honoria Gregoria, Adelina Patrocinio, Ernesto Maria Sabelio, Josepa Ignacio Amparo, Flor de Liza Zotico Victoriano, Loisa Ida Rosario Pidyong Rey Nenyo Marven Humauas, Zinaida Candelaria Daniel Iva Rolando Sr., Maria Faustino Crisanta Pedro Nicolasa Orlando Carlos Rolando Jr., Emiliano Jr., Felipe Sr. and Jr., Elentira Emirian Federito Florendo Pilar Jobeto Jr., Beriano Azucena Gloria Pedro Marta Jose Jesusa Benjamina Jose Bernadette Angela Liting Ramon Sr. and Jr., Yotikia Piñaflor, Candelaria Sarte, Andres Delicano, Miriam Tomakin, Victoria Delicano, Fernando Gabato, Segundina Dorimon, Antonio Delicano, Pipito Maglasang, Rosa Iray, Melicio Maglasang, Celidinho Iray, Soledad Maglasang, Natividad Iray, Brian Iray, Wito Iray, Francis Iray, Carlito Sirad, Berhelio Cabahog, Angel Mulato, Franz Ace Iray, Clarita Daan, Eli Kilaton, Brian Jake Amat, Jesus Cristina Derecho, Rusa Iray, Arnel Casquezo, Lourdes Casquezo, Stephen Pacanya, Clint Eros Cabellion, Bernabe Pangilinan Sr., Julie Esdrilon, Erlinda Pangilinan, Romancita Esdrilon, Bibit Dabon Apiot, Patinong Abellana, Brian Jake Amat, Joel Laborte, Pebby Kate Laborte, and Roberto Almia, Edgardo Esparraguera, Dennis Amarado, Joel Obeñeta, Basilia de Loheyo, Margarita Felicida, Manuel Apoluña Celestino, Flaviano, Gregorio Melicio, Ingracia, Prema Severa María Aqueliana, Cherlin, Wilfrido Bonifacio Alejandra, Domingo, Victoria Felicísimo, Corazón, Evangeline, María Antepolo, Ruel, Gabriel, Anastasia, Francisco Basilio, Marcelino Rensing, Lilong Felicidad, Fortunato Carlos, Hermenegilda, Francisco Juliana, Emeteria Bonifacio, Nicias Tabay Sr., Helena Pialan Regina, Natividad Pialan, Conrado Morales, Rosa Abilgas, Julius Morales, Cristina Berhelio Jr., Roberta Albert Roest, Berhelio Sr., Albert Oy, Edgar Patrick Bobby, Romeo Claro, Berto Casiana, Dina Salvacion, Ananias Maribeth, Pablo Juan Basilisa, Freddy Mercury, Marieta Ingles, and Anita Makawili, Mercedes and Eligios, Jolie Rowley and Marciana, Benita Beatriz Angel and Rolando, Asuncion, Fernando Antonio Benigna, Elesio Amada Telma Wilfrido Saturnina, Emerenciana Carolina Rodolfo Sayong, Felipa, Lani, Nancy, Jocelyn, Bibing, Mauring, Espiridion, Jesus, Eduardo, Rocco Sr. and Jr., Adila Perez, Enidic Bungon, Doroteo Nacua, Prudencia Abellanusa, Simplicio Abellanusa, Nathaniel Abellanusa, and Domingo Soler. Fourth day novena for the 48th day of Teresita Humauas. 40 days of Corazon Calvo. 9th day novena for the 48th day of Jane Del Mar. 8th day novena for Alex Murakami. 6th day novena for the 48th day of Emil Zoilo Crisostomo. 20th death anniversary of Leonida Savillano. 19th death anniversary of Nisitus Balingkasan. 5th day novena of Francisca Fernandez. 4th day novena for the 48th day of Ricky Douglas Hoffman. Death anniversary of Lidovino Dignos. 3rd death anniversary of Pablo Cataytay.
40 days of Ricardo Ramirez, 40 days of Anton Tan, and all souls and purgatory, especially the forgotten ones, those who died of COVID-19. Mass souls to Francisco Imbalsado, Daikuta ang Ginoo, uban sa mga bagong awit. Ang kalipay ta isinggit, ang Ginoo labing higit. Daikuta ang Ginoo, uban sa mga instrumento. Ang kalipay ta isayang, ubulahang adlaw. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trumpeta. Ang Ginoo sa kuma, pasalamatan ta. Tugtugan na ang gitara, ipalanong na ang trumpeta. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Nga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita lang sa pagsaulog sa santos nga misa. Isukit ko ang akong kasalanan sa walay paghinong. Isukilot mo. Sayod ka man, nakilingan ako, isanin Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, imong gidani si Santa Clara diha sa paghigugma sa kakabus. Pinaagi sa iyang pangama og sinunod si Kristo diha sa kakabus sa Espiritu, maangayan unta kami pagdangat sa pagsudong kanimo diha sa gingharian sa langit. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak
nabuhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manglingkod. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Ang Ginoo miingon kanako, apan ikaw tao, ayaw pagmasupilon sama kanila. Bukha ang imong baba ug kana ang ihatag ko kanimo. Unya dihay kamot nga gituy-od nga ri kanako ug may gikuptan kining linukot nga basahon. Gibukhad niya kini sa akong atubangan ug may sulat kini sa luyog-luyo. Ang nahisulat diini bahin sa pagbangutan o kagulanan. Unya miingon ang Dios kanako, tao, kan-a kining basahon ug lakaw ug sultihi ang katawhan sa Israel. Busa gigangako ang akong baba ug gihatag niya kanako ang basahon. Ug miingon siya, tao, kan-a kini aron mabusog ka. Busa gikaon ko kini ug sama kini katamis sa dugos. Unya miingon na usab siya kanako, tao, lakaw ngadto sa katawhan sa Israel ug sultihi sila sa akong mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo, katamis tagamtamon sa imong mga saan, tanan, katamis tagamtamon sa imong saan. Sa paagi sa imong mga gimbutan, nalipay ako, ingon og diha sa tanang mga bahandi. Oo, ang imong mga sugo, mao ang akong kalipay. Sila ang akong mga magtatambag. Tanan, katamis tagamtamon sa imong saan. Ang balaod sa imong baba mas bililhon alang kanako, kaysa linibo nga bulawan ug plata. Katamis tagamtamon sa imong mga saad, mas matamis kaysa dugos alang sa akong baba. Tanan, katamis tagamtamon sa imong saan. Ang imong mga sugo mo'y akong sulundon hangtod sa kahangturan. Sila ang kalipay sa akong kasing-kasing. Naghinga-hinga ako sa kahidlaw, alang sa imong mga sugo. Tanan, katamis tagamtamon sa imong saan. Palihog manindog. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an nangadto kang Jesus ug nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila ug miingon siya, hinumdumi kini, gawas kon mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa ginharian sa langit.
Ang 12 sa gingharian sa langit, mao ang magpaubos sa iyang kaugalingon o magpakasama niining bataa. Ug ang maggadawat og usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magdawat kanako. Matnguni ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa atubangan sa akong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsa may buhaton sa usa ka tawo kon kawad-an siyag usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang kasiyaman ug siyam nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga inikakaplag niya niini mas malipay pa siya pag-ayot tungod niining karneroha kaysa kasiyamag siyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga atua sa langit dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo, palihog maglingkod. Once, a mother sent me a message asking if I could talk to her 7-year-old son. She said her son began to ask her questions that she could not satisfactorily answer. I said, okay. So I talked to the boy and listened to his questions. Ganahan ba kamo makahibaw kung unsa ang iyang mga pangutana? Ganahan. Okay. Question number 1. How do I know that Saint Michael is here protecting me? Unsaon ako pagkaibaw nga si San Miguel nagpanalipod kanako kay si Saint Michael man ang iyahang favorite saint. Dili si San Miguel Bir, kundili si Saint Michael, the powerful archangel. Question number 2. How do all the angels fit inside this room? Unsaon pagkahitabo nga ang tanang mga anghel masulod ug maigo sa kwarto? Very interesting question, isn't it? But very hard to answer. Question 3. How could Saint Michael be in this room and be also in your room, Father? Since earlier I told him, I feel Saint Michael is protecting me here in my room even if I don't see him. Sabi ni siya, unsaon pagkahitabo nga si San Miguel anaa sa imong kwarto ug anaa sad sa among kwarto. Kaya niyo bang sagutin ang lahat ng mga tanong na yun? Kay bawo kamo, nag-nosebleed yun ko sa pagtubag sa maong mga pangutana. Imagine, a 7-year-old kid, wala pa gani siya maka-first Holy Communion, nang problema na sa mga anghel sa kalangitan. Grabe no? Kata-kata talaga. Unsa ka ang future nining bataa? Mga kaigsunan ko, brothers and sisters in Christ, we all believe every child born in this world has a future. Some of them bright and beautiful, others dim and dark. But it really depends on how we take care of them and how we bring them up and guide them along the ways of the Lord.
Certainly, if we scold the child for asking too many questions, that will be very unreasonable and will be traumatic for him or her and could be one step for him towards a dark future. Pero kung kita maningkamot nga mugiya sa ilaha sa sakto nga pamaagi, their future will be bright. Mas hayag ang ilahang kaugmaon. This is the good news. God has a beautiful plan and a colorful dream for everyone. And that is why He gave every child parents or guardians whose task is not only to raise their child to be a healthy child and a God-fearing child, but also, above all, to help the child fulfill God's dream, God's plan, God's will in his or her life. And that soon he may enter, or he or she may be able to enter his heavenly kingdom. Ug dugang paniini ang Ginoo nagpadala siya og anghel sa kada bata nga tawo dinhi sa kalibutan, aron panalipdan siya sa tanang dautan. This is what we have heard precisely from the gospel of this evening. Bisag dili nato makita kining mga anghel nga atong tigpanalipod, ang importante na sila pirmi nakakita kanato. They see us, they accompany us, they watch over us. Right now, in this big shrine, there can be billions of angels serving and worshiping the Lord at this moment. Can they all fit in here, all the billions of angels? They can, because they are powerful. Like God, they are so powerful, they can make themselves so small, they can fit all of them in this big shrine or in your small little room at home. Moreover, while they can be here at present in this shrine, they can also be present in other churches all over the world, including their homes. They are so powerful that, like God, they can be everywhere. Let us just keep in mind that, like guardian angels, we too, adults, are called to be protectors of little children, to the point of being humble and patient like them. Today, we remember Saint Clare of Assisi, virgin and foundress of the Poor Clares. She was from a noble and wealthy family, and a family that is so prayerful. Grabe ang iyang mama sa pagka-devout, pagka-religious, and prayerful. Murag maukini ang namana ni Santa Clara sa iyang mama. She herself became very devoted to prayer and super in love with Jesus. To the point nga na-discover niya ang iyahang tinuod nga bukasyon. Sa iyahang pag-ampo kada adlaw, nakaplagan niya ang plano o ang damgo sa Dios para sa iyahang kinabuhi. Nga siya mamahimong madre, usa ka esposa sa Ginoo. Therefore, she left her family, she refused to marry, and chose to be poor and pure. Sama ni San Francisco na taga Assisi. And very soon, she herself founded a religious order for women dedicated totally to a life of poverty, prayer, and perpetual virginity. Let us pray in this Eucharist that we too may discover God's plan in our life, if we haven't discovered it yet, and that we too may help and patiently guide kids and youth to discover their true calling in life and respond to it
with courage and generosity. God is good. Sobra, sobra, sobra. Palihog manindog. Mga igsuon, ang atong amahan nagbuot nga ang tanang tao maluwas ug nagtawag kanato sa paglakaw sa kamotuuran. Busa, mangamuyo kita kaniya sa tibuok natong kasing-kasing diha sa atong pag-ingon, dungga kami Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa simbahan, nga agakon siya sa Dios o panalipdan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa tanang katawhan, nga magkahiusa na, aron makabot ang tiunay nga kalinaw ug pagsinabtanay. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga masakiton nga nataptan nining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na ang kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Alang kanila nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga maangkon na nila ang ganti sa kinabuhing tunay, magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. O Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo tungod sa imong gugma ug hulipi ang tanan nga kulang sa among pagtuo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Palihog manindog. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang akog ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghibaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, diha ni Santa Clara nga Birhen, gisangyaw namo ang imong pagkakatingalahan. Itugot nga sama nga nakapahimuot siya kanimo, sa ingon makapahimuot usab kanimo ang mga buhat sa among pag-alagad. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga utunhay og makagagahom sa tanan. Angay og matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga probidensya diya sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa ginharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtam dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel ug mga santos sa langit nagadayeg kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Palihog manluhod. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy ikaming tanan, himuak kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Yesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Palihog manindog. Karon magampo kita sa Amahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man
Ginoong Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibos sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ipakita ta ang pag-inig sa unay. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Maluoy ka kanamo. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Ihatag na kanamo ang imong kalinaw. Palihog manlugod. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Act of spiritual communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be ever separated from you. Amen. Sa nanglamay katuigan, ang tugon ni Jesus sa katawhan, magdinahalay dayon kitang hanan. Ayaw
palihog manindog. Magampo kita. O Ginoong Dios namo, nabusog na kami karon tungod sa pagkalawat namo sa gasa sa Dios. Itugot nga sa pagsulob namo dinhi sa among lawas sa kasakit ni Kristo, maningkamot kami sa pagpakighiusa kanimo lamang. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog mangluhod. Orasyo Imperata against COVID-19. God our Father, we come to you in our need to ask your protection against COVID-19 that has disturbed and even claimed lives. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Protect the medical experts that they may minister to the sick with competence and compassion. We pray for those affected. May they be restored to health soon. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in this trying time to work for the good of all and to help those in need. We implore you to stop the spread of this virus and to save us from our fears. Amen. Prayer of healing to Our Lady of Lourdes. O ever Immaculate Virgin, Mother of Mercy, health of the sick, refuge of sinners, comforter of the afflicted, you know our wants, our troubles, our sufferings. Cast us a look of mercy. By appearing in the grotto of Lourdes, you were pleased to make it a privileged sanctuary where you dispense your favors. And already many sufferers had obtained the cure of their infirmities, both spiritual and corporal. We come therefore with the most unbounded confidence to implore your maternal intercession. Obtain, O loving Mother, the grant of our requests, especially the end of COVID-19 pandemic. We will endeavor to imitate your virtues, that we may one day share your glory and bless you in eternity. Amen. Please all stand. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. manalangin kaninyong Diyos makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Birhen sa Lourdes, Rayna ug Senyora, ang among gugma dawaton mo, kay ikaw lamang Rayna sa langit, mao kanunay himaya ka. Bernardita, imong gipangayo nga patindugon ang simbahan, aron itawag ikaw gihapon
mahigugmaon nga inahan. Utli nga birhen kami kaluy dinhi sa amo nga kalisod, gubat kagutom ug katalagman kanamo intaon ipahilayo.